mga bay, naatay itaod sa tong nginging. So ito sa siyang giregaluhan karong bagong tuig 2025. So natay regalo siya bagong pesa na pod. So atong i-sound check daan ang iyang original katong power pipe na to. Di naman ta magamit o power pipe mga bay kay kabalo na kakamon sa hinungdan nga no nag-ilis jud ko. So ang rason ako ipakita sa inyo karon kung madul-duol ko. Muna rason nga nganong mag-ilis tag stock canister sa Raider 150. Number 1, una is nakaload naman ko itong motor, loaded na sa 54. So nakahuna-una ko mas dako siguro o buga kung sa 150cc nga tambutso kong gamitan. Pero sa Raider 150 62 piston ana. So okay ra kayo nga gamitan og 54mm nga loaded. So bisan pag stock ra na siya nga kanister pero ang buga man niya na pang 150cc. So mumatch ra na sa atong 54mm. So makita po na to ang top speed ana. So napo ko yung top speed nga ipakita sa ato ang Raider Jace nga naka power pipe ta. So muna hinungdan mga bayo kanang checkpoint doon lang muna sa mua. So muna rason nga nung mag-ilista og stock canister kay gisita na to ako ang power pipe. Naman to silencer pero lahir gid sa silenceran ko medyo iso gid yan tingog naka-tube type na maguto ko na maguto gikalkal gud. So muna nga ang rason mag-ilis ko og stock canister sa Raider 150 nga carb. Katong stainless mga bay, so ipakita na ko sa inyo karon. So i-sound check na to daan para nga makita ninyo ang katag. So muna ang lakturanan sa diversion road padulong kung gusto mo iwas dakop sa muning area. So muna ay rason mga bay nga mag-ilista. So makita ginato ang tingog sa stock canister karon ganahan ako paminaw ang tingog sa stock canister sa mga Raider 150 carb mga bay katong stainless kay bagni kay paminaw ba ihawd kay paminaw ni mong motor. Sa standard na siya maka big elbow lang ka, maka 51 elbow lang ka, wala na power na kaya na siya mga bay. So muna number 1 kung anong mag-ilis jud ko tungod sa dili lang sa nakaload ta kun dili tungod sa dakop kay kung wala pa unta ng mga dakop di jud ko mag-ilis ang taog stock canister. So ato nang itaod mga bay, let's go. So karon mga bay mag-ilis na taog canister. So muna itong canister nga stock pipe ay canister nga power pipe type brand nga naka kuha na siya ang elbow, naka tube type na ang elbow ani mga bay. So karon natoy pandar, toy testing og sound check. So nato ang redondo sa atosang pasakahon ng oil sa makina. Ayan, ito yung revolution last niya nga tingog sa itong power pipe mga bay. May saka na siya yung oil namin. So yung tingog mga bay. So ato na yung sound check pod ang tawag na to nga stock canister sa Raider 150 nga card mga bay. Let's go. Tanaw na to ang sulod. Muni yung sulod mga bay. So goods ka isya. So goods. Ang tumoy nag-order akong tip dere. So brand new gid, brand new. Ay nakatatak pa Suzuki. So dali ra kini niabot kay sa kuno ni order sa taga Davao ang sealer ani. So ipost na ko kung sealer na order na ni. Way pakapin gasket. Te wala gid ay bay. Pakapin bay. Gay palit gid gasket ani ra. Dali sa tayo. Batang na to ni gasket ni karton. Ay may gani. So taod na to ni mga bay. So dali ra kini siya taod.
Naka-screener na siya. So, ito ang 51mm. For sure kung sukod ra ba mga gani. Testing na to. Trabaho kita ni maalay na to. So putlon siguro na to nindiri. May mas pabor putlon diri siguro. Diyan lang ta magputol para sa yon ra inig welding na to. Kay hiwi ang bracket. So nagid say kausaban. Diri mo kuno og i-align ani. So diri na punta mag-align ani. Patay da kog trabaho ni. Aguy, cutting na po. Plastados tong elbow. So kanya akong gamit niya pabawbaw ko tuning sa daan ako sa nang elbow tong sa kan taykom manahog gilabay. So ko na lang gidiskartehan kay para mubawog siya kay para nga moalay gid akong tambutso. Tarungan pa nang ko nig welding, nagpalit ko pang kasino sa stainless dara. So daghan ko mga gamit niya kompleto kini pod pang pa-plane patay pang sandel cutting. So tiwason sa nato ni itong pasinawan para nindot tanawon. Humana ano siguro ni okay na siya tanawon so kay bulabog so itaw din na to din paminaw na to ang sound check sa to ang stock canister pang Raider 150 carb. So karon mga bay nataod na nato to ang stock canister, stock gina ni tatak Suzuki stock canister gini siya sa Raider carb Gen 2 man ata Gen 1. So man itong elbow nga gihimo murag na bunalan, nagbawog-bawog. So dito yung ginato nigbawog katong ning bawog natong gamit. So okay na pug ko.
So patay mga kwarta nga budget, so repair lang sa ito ang bracket, ito rin pong gibalik sa original kay ganahan mo ko nga bracket kay pataban yun sa shifter. So wala na siya dire ako ra ning limpyo-limpyuhan dire. So na sa dire ligong kana pagkabuhata. So yang alignment, tanawa yang alignment. Pabor kay yang alignment, diba? Wag gini sami. So kini lang akong diskartihan kay musangko sa dire. Basig init, basig malana ini kay initon ra ba nga classic kini may naani. Stainless. So karon ato nang i-sound check para nga makita ninyo o madunggan ninyo kung unsa kaning dating gani. Let's go. So ato nang iyon. Tak. Start. Cold start. Ayan, tingog oh. Sapasakahon ng oil. Ayan, ilog na sa ganda. Pero akong ibiliban na is yahang tingog oh. Tingog gani mga bay. So ito sa share na ko sa inyo ang tingog. So top speed na po sunod na ito ipakita.